everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulat sa hangin. Klaro na. Bisan sa ako paminaw. Tingog ni Sir Franco nga akong nabati. Unsa? Buti pa sabot. Si Sir Franco ang nanugo o mapatay na ako. Oh. Klaro na. Kaya bisag sa ako paminaw. Tingog yun ni Sir Franco ang ako nabati. Unsa? Siya na paluyos tanan. Gusto ko nalang ipapatay ni Ma'am Julia. Helena, mayod ni nga mo pahawa ka na lagyod sa bayan ni Sir Alejandro. Dili. Di ka lagi hapon mo pahawa nga namiligro na ang imong kinabuhi. Dili mahimo mapalayo ko ni Sir Alejandro Lando. Pero may daotang plano na sila si Sir Franco nimo. Klaro na kayo na. May koneksyon siya sa lalaki nga gusto mo patay nimo, Helena. Pero, pat yun gid ka ako sa sinugo ni Sir Franco? Nagdaka siya armas. 45 kalibre man kaha. Patay ang tuyo ni ini Helena. Namiligro ang imong kinabuhi sa dakong bahay. Helena, unsa man kinakaaghat nimo nga timanon si Sir Alejandro, ha? Nagkinahanglan siya sa akong tabang, Lando. Dautan niya yung asawa. May kapit ni. O buhay dag-anan si Sir Alejandro kung siyan ang buhatan og dautan ni Ma'am Julia. Andam nimo isugal ang imong kinabuhi. Alang kang Sir Alejandro? Naluoy ko niya, Lando. Gilibutan siya mga bitin. Oh, Busa, muhangyo ko ni mo. Tabangi ko nga mabantayan si Sir Alejandro. unsay plano mo? Kung mabalik nito sa bahay, dili ta maghisgots na hitabo na ako. Obserbahan na to ang lihok ni Ma'am Julia. Siya ang utok sa tanan. Mo nga siyang atong bantayan. Kinalang may pao ko sa itabo ni Mande. Mande! Sir Franco yun mo. Mande! Kinsa man ka? Mo si Mande. Na ba siya? Tuwa siya ka hospital. Sa? May bipasipa sa akong pag-umangkon. Gibilan lang siya kamay kinabuhi. Sa? May pinusilan siya skillet. Dire. Dire. O saban? Nahibaw ka na ba kung kisa ang may pasakit eh? Ay, wa. Kay nakita nilang siya sa mga tao nga. Diya na skillet sa karsada. Paingos prisuhan. Sa? Ang may paskin nga gibilin. May paskin. O, paskin? Aw! Takuhanin ako sa sud sa bulsa sa iyong karsunis. Hay na paskin. Ni asiro. Tabangin taong ko, sir. Kamatag yung gustisya kung kinsay may pasipa sa akong pagumangkon. O sige. Ako na sa'yo. Sige. Salamat. Kinsa makaamipon o bipusin di Mande. Usam kinasuwati sa paskin. Nakaila ko ni mo, Franco. Oh, kung may mahitabo ni Helena, ikaw ang akong paninglan. Kinsa man tawanan. Kalabad sa akong niya nang imong pamahaw, Alejandro.
Alejandro. Julia. Nganong nagluyaman ka? May problema ka? Kuwang ko sa katog. Ngano man? Kuan. Walang ko magkatog. Naghuna-huna lang ko sa imong kahimtang. Nabalaka ka nako? Oo. Natural nga mabalaka ko nimo. Kay ba natagod ka? Ako una ning tubagon. Ari na lang na dirito baga. Ha? Nganong dili man nimo tubagon ka nang nanawag diri sa kwarto? Basig sa mukan ka. Okay. Akong tubagon. Hello, Mrs. Cho? Nagas kwarto ni Leandro. Oh, Mrs. Cho. Mag-open ang parlor alas 9. May nitabo ni Manti. Giasya sa ospital. Buno kayo ug lupsinan. Unsa? Why problema, Mrs. Cho? Okay, sige. Hatagan ta kag discount. Oro kaya kong tuyo. May mga tao na nalipod ili na. Bye. Okay. Manawag ko sa parlor. Ipaatiman ta ka ni Rose. Okay, sige, bye. Alejandro, atoon ko na si Manang, ha? Magpaluto ko og utan. Sige. Ano man kinsa ang may bunuog ni Mandy? Niingaw man ang trubay. Laos na lang si magdaanan. Unya na lang trabaho. Ay, kabalakan ako. Ligon ako. Welcome back, Lando! Balik na sa tayo ng problema, ha, eh. Maalad ra ka, ana. Ako na lang ilaw sa imong katulganan ng imong bag. Ay, kamusta ang imong samay? Okay na ko, ma'am. Makatrabaho na ko. Oh, good. Gimingaw na nimo ang garden. Mupawayo na ko, ma'am. Wait. Gusto ka? Masahian ta kag pinakatli? Ay, ma'am Shin. Lahi gid ka sa uban. Kay lahi magipitaw ko sa uban. Bisag, imo kong gipasakitan pero, mati man gyapon ko nimo. Imo man tingali kong kilumaylan. Ma'am, mo pahuwayo na ko. Nagkita na mo ang imong asawa? Unsay? Nakitaan man to na ko si Jonah sa kananan gahapon. Ay ko binuangi, ma'am. Oh no, huwag ka magpinuang, uy. Kaseryoso sa akong naong, kita ka? Siya gitong ako nakita. Pero, wala lang kumudool niya kay basig mangutaan na bahin nimo. Kudog siya. Ay, may kudog ka. Mahadlokit kasi mong asawa, no? Pero, sultihan ta ka, ha? Ako? Tigit ko mahadlok si mo ang wife. Maunsa man kun nay Asya. Buwag na may. Buwag-buwag rin na, oy. Kabaw ko. Mapriso paghihapon ka kung mga pit ka. Bye. Tinuubag ka ang gisulti ni Bayana. Ay, hindi na. Salamat nga niya ka, day. Oh, nga naman, ah.
Ay lakaw day pakan aragod to si Sir Alejandro. Uwa pa makapaniod to Sir Alejandro? Wa pa taon kay kalit mang milakaw sa Ma'am Julia. Mao ba? Sige, akong dadang pagkaon si Sir Alejandro. Sir? Helena, ni Adi ay ka. Sir. Nakagawas naman sa hospital si Lando, sir. Uwa pa rin ka makakaon? Uwa na mo balik o sud si Julia. Mao ba? Sige. Dali, sir, kaon na. Helena, unsa na'y balita sa akong gisugo nimo. Ha? Gusto ko nga makit-an na nimo si Silis. Oo, sir. Ipadayon na akong pagpangita ni Anang Celes. Pero, may wapagmusulti ka na ako kung hain siya magpuyo. Oh, Sige, sir. Masuway sa kog ato sa ilang ni Anang Celes. pauban lang unya ni Lando. Franco, naunsa man gyud ay si Mandy. Ha? Klaro kayo ang gitabangan si Okulata. Ayaw ko na. Nga si Helena mikulata ni Mandy. Julia, may mga tao nga minipilsa ni Helena. Unsa? Maura, og sila ang mikulata og mipusil kang Mandi. Julia, nakailan ako kini mga tawana. Unsa, Franco? Nahibaw sila nga ako ang nagpaluyo ni Mandi. Bugdabog na gilit kinabuhi at Julia. Lando? Uy, nga nang guna man ka din ha. Mao pa gani pagawas nimo sa ospital? Di ba mo nga magpundo ko, Helena? Buhay ko inimbaya. Kinanglan nga mo trabaho gid ko. Ikaw, God. Tuo di ay... Lando, o ba niyo niya ako ugma sa buntag ha? Asa man ta? Sa lugar ng gipoy ani Celes. Unsa? Ipapangita gini Sir Alejandro sa Celes. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.